Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Wala na mo nili! Wala ka nila yung kumali! Dili ka madaas, Leslie! Dili ka madaas, Leslie! Dili siya dagalay! Suot siya na sandali! Wala mo eh! Muni pa na po sa Ramon ay kiniayap! Dagan lagi! Suot siya na sandali, Leslie! Dagan! Sige na, dagan! Dagan lagi taon! Suot siya na Wala! Nagadagan! Yes, Leslie! Nagadagan! Hoy! Bidagan nila!
Lisod si Leslie sa lasang. Ha? Abi ka nagmakaikyas pa siya. Nindo to ni. Puro tagsalida si Nini na. Magukod-gukod ta taliwa sa lasang. Dali mo! Sundon ta si Leslie. Puro tag magukod baboy niya. Ay nalang yung hilabtis, Leslie. Ako na ikuanan ninyo. Dili kay si Leslie lang, kamog yung duha. Si Leslie dadon na mo nga buhi, pero ikaw, dadon na mo nga tigbak na. Dino! Atong sundon si Leslie. O kini si Ramon, ato ning guroyon, adto ta ni ihawa, sud sa lasang. Ay, Jugard, magbayad yung kayo ni Hitiman eh. Dunay bayad ang utang, o dunay silot ang sala. Oo, bitaw. Dunay bayad ning among gibuhat. Ug ang bayad ini dakong kwarta gikan ni Sir Albert. Kwarta! Dili kay kwarta lang ang makabuhis tao, ining kalibutan na tayo, Jugard. Kay dinhirig na kutob, pero kung naakas ka tarong, magsubay ka lang sa balaod sa Diyos, maangko ni mo kinabuhing way katapusan. Ha? May panahon pa, may panahon pa. Ay, ipadayon yung plano, aron mapasaylo pa mo sa Ginoo. Oh. Kamong tanan, ikaw tay kitang tanan. Pinangga tas Ginoo. Kamo mga magkasasa. Iya mong pamation. Kaya na siya giandam nga pasaylo alang ninyo kung magbaso lang mo. Ayaw rin tumana ang sugo ni Albert. Ay mo patintal sa kwarta ngayong isuhol kay mando na si Awa. Ramon! Ha! Hilas! Abi ni mog madutlan ko na imong wali-wali, do? Hilas! Abi na kong nadako. Adanya! Kwarta ang importante lagi. Sige na! Humanagwali si Ramon! Guruyan ninyo! Dadon ta siya sa sud sa lasang. Adun to ihawa. Guruyan ninyo kinim kulukoy! Guruya! Kada! Siot na ganin sa suwad sa lasang. Dako na kaya mga kahoy. Asa man ko paingon ini. Si Ramon, masa na magkailang ibuhat ni Ramon. Ang panyaka nga Albert. Iyang gihimong dautan ang mga tao pinagis iyang kwarta. Hangtod sila si Mama Barbara o Papa Bibong na himong dautan tungod sa kwarta. Leslie! Ay, nakadapi ka na! Sila sa Jugard. Nagsunod gina sila na ako. Sige na, dagal! Dagal na, bisa ka sa kukdol ka na mo. Mangita ko kataguan. Ato pa ko sa unahan. Ikaw ramang usa, Leslie. Unya kami daghan kami nangita nimo. Maong di gyud ka makaikyas. Bisag maglibot-libot kapag tago in tibok lasang. Makita ang kargyapon na mo! Di na mo magkakita ang Leslie. May kitong mudag tago-tago. Champion dos tago-tago sa unas bata. Hilom niya! Ha! Usulti kapag ganda bisa nagkalisod ka ng kulukuya ka. Ay, tay, Mino, padayon ta. Ang Padayon. kinabuhis tao, angay ampingan. Angay na itong alimahan, kay bisag, unsa patakaron, gikan tas abog, bubalik tas abog. Hilom lagi! Ay pagsigigwali niyang kulukuya ka! Inuman na itong kinabuhi din sa kalibutan tayo, pero ang tinuod, ang kinabuhi ito sa langit. Di gina ka mo hilom ha? Di gina yan, dire. Ha? Baata na to ng bakba ni mong kulukuya ka na ko. Ar muhunong ka nagwali. Dire. Sige! Igay ta siya ni kahoy. Igay na yun! Ay, pastilan don, dakog puruhan dong. Sa hindi akong puruhan, ha? Madanag yun nila ni Jukard si Leslie balik din he kay nakit-an naman yun nila si Ramon Kulukoy. Sa? O lagi dong, tuag yun ay kuno magpuyo si Ramon Kulukoy sa gawas sa lasang. Tuan niya dito ipuyo si Leslie nga among anak. Dito sa lasang sa ato, papurting tong dawa dito. Oo dong, tugnaw yun kaayo Kung dong mao kay lasang. ka na, kung mao ka na, Barbara. Dong. Gikagod na tong maayo na Ramon Leslie. Gitupsan tong maayos kulukoy ang inyong bitaw. anak, Lindsay! Dong Albert, ang pastilan, no? Girobo manggog ko ni mo, Pagawas mo nila. Ah, ah.
pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million na mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. Dong, kahindot god ano, dong, Di pa niyo, oh. Uy, agoy, sa manig kasakit ni mong managpo, dong. Nakasupot na kong maayo, kumot-kumutong ko niya. Agoy, sige, dong, kasuko pa, dong, kasuko pa ka na. Sige pa, ipa. Bebong! Yate na! Sabok ni mo, Bibongoy! Bong! Saan naman ni Dong Albert? Saan naman ni? Huwag naman nilabos ka sa butan. Si Leslie nga mong anak mo imong pangasawon. Ayaw hintay pagkapin akong asawa. Aba, Bong, uy, reklamo pa din ka. Sa mga Barbara! Lain kong masuko! Wa ko'y palion. Panglimutan ko! Panlimutan ka? Okay, panlimutan! Nalimot ka nga kung asawa na si Barbara niya imong itupsan. Ang inahan na siya sa imong umaabot nga asawa na. Sa ako nang giingon ng mong panlimutan ko, Bibong. Di na ako makailang tao. Dirimi. Arimi, Bong. Oy! Hala, nausa, uy! Tuo ka, di ko malipstol-lips, Bibong! Uy, nagiro mo sa limos, Bibong, Dong Elbert, hoy! Ay, Bibong! Yabang kami, boss, kapag gugrubong, Dong Elbert, ay, hodong! Hasta gubaan! Ibalik si Leslie! Ibalik! Gusto na kong maibalik si Leslie din eh! Dunay bake sa may sapa, malipayon siya, gamay ilong dakog. Lakto day, kay taas kang kantaha. O gak! Oy, panlihok na mo! Nialatang niala ang atong protagonista sa Sod sa Lasang, ang bida ug ang kontrabida. Makalihok na ta, kumbate! Leslie, day! Ibaw lagi min, ya karasod sila sang. Bisag asa ka patago na kitaan ka gihapon na mo. May pagbugawas ka na lang. Ihapit na naman mo gabi, day! Isang tapitang Leslie Jukan, imam ko gipasag na makadagan. Gukod-gukod pa man Ay, ka. lagi mo kabalaka. Makitaan lagi ito na to siya. Ay, doon kayo magkita niya. Dako kinasang. Maabtan tagbuhan pagitan. Ang tatagbuhan sa Grabe siya ng inyo, ay panghila mo, ay! Tagbuhan. Papagitang Leslie, maabdan takbuhan. Dako kinasang. Magkakataguan din eh. Sama niya, ay! Ako'y bahala. Di mapupos yung adlaw, madana nato si Leslie. Og kamong duha, hala-hala. Ayaw ninyog Beis Ramon, ha? Bantay siyang atong gigapos ng kahoy. Di ta mo kumpiyansa. Kamera mo pa dayog pagitan, Leslie. Lihok na mo! Murag wala gid makasunod ako sila si Jokard. Salamat taon. Basin gid na sila gukod ako ug na mauli na lang sila. Si
Si Ramon, ang sana kinahitabo ni Ramon. Magsugat ang saliwa! Sudlay yung tatibok palibot. Di apa kiday sila. Hilngon ang tanang mga taguanan. Nangita pa kiday sila dito. Ug paingon sila din sa akong kitaguan. Buhat ko sa ubos, mangita kong lain kataguan. Ay! Kabayong mula! Ang kabayo ni Prinsipe Numar! A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love, and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Panyawan Herbal Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Mga higara, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.